Sa 15 ka mga maanyag sa Mutya sa Tagbilaran 2024, gikoronahan ang representante gikan sa Barangay Ubujan nga si Mary Love Lopez. Daghan ang nakadayeg sa adbokasiya sa 21 anyos nga beauty queen, kabahin sa empowering single parents ug championing single mothers. Ato sa Q&A, daghan ang nibilib sa iyang tubag sa pangutana nga unsay nakatunan niya sa Mutya ng Tagbilaran karong tuiga. Usa sa mga nakadani sa iyang tubag ang iyang gilaraw nga programa alang sa mga single mom nga padayon inahan nini nga buot niya hantagan og sustainable livelihood ang mga single parents susama sa inahan. Samtang gikoronahan na si first runner-up si Kimberly Grace Gerod sa Barangay Poblacion 3, second runner-up si Andrea Jake Maglacion sa Barangay Dao, third runner-up si Ninya Luz Makinanok sa Barangay Danpas, ug fourth runner-up si Danica Joy Mahomot sa Barangay Buoy. Ginawat ni Mary Love ang 60,000 pesos ang cash prize, round-trip ticket ug hotel accommodation paingon sa Thailand. Nahimong mas espesyal ang mga kalihukan gumikan sa mahurado nga silang Miss Universe 2024 Arboni Gabriel, Miss International 2023 Bia Rose Santiago ug Miss Earth Air 2023 Iliana Maria Adwana. Samtang usa sa mga pageant host si Kapuso actress ug Miss World 2013 Megan Young. Matod ni Mayor Jane Yap nga ang natigom nga kwarta sa mga pageant ipabaon kang Vanessa Sarno nga qualified sa Paris Olympics 2024 sa weightlifting.